Gwapo juga tol. Mara kag palkata nga away bunga. Ada diri akong kauban no. Magkuan mi karon magpaayo sa multicab kay akong amigo na ipatukuran og balay. So among ipaayo ang multicab Gusto ko na mo. kay para nami kargahan sa mga materialis. Yan pinakagwapo na akong kauban no. Gahi kayo na kay sakit. Sakba. Kita ka to. Naay papo dire, papo. Ang ulo na dire, lupan. Ang problema kung saan paglupad kay may papo kilid. Ako ganito na ano dito. Ha? Dire no. Isod. Malo di ka? Kapag no. Sir, naibawaan akong trabaho. Pero yo. Right. Andiri ni. Kanyo, pambelt niya mo ni mo katak. Karon na adlaw. Wa man ko'y lakaw ako sa ning ipaayo ning multicab. Diha diri ang akong kauban na pinakabagti ko. Okay raman ang multicab nga maguba. Ang utok di lang maguba. Ang pinakagwapo bitaw na ko ng kauban ha. Atong pinaka kanang pag-iitan bitaw sa parte sa 6-6 dara oh. Ay kumpiyansa mo ha. Kado ra man eh. Simba ko. Sige ra man ni diretso wag itong chicks. Simba ko. O ka na nag-video. Samo ta na. Di na kasaligan. Ikaw tol na usa ba? Nakuha na magani niyo. Get try test mo yan. Mabay talaga. Kasi tao get try test mo niyo na sakit mo ginaong Sa kuha na, kailangan mag-drive ba niya, mabasa bitaw. basa ulan. Ulan, init, tungas bukid. So niabot sa punto nga pasmos kusog. May gani kay niingnan ako relaksa kay delikado di ka makalakaw. Di naminaw pod na sakto pod kayo nga ang yang kuan, yang buhok, ang yang putok na bagay siya buhok straight. Kuan pag kuan eh. Ayuhan na. Dili pa matunganan mo ng tools. Patong tools ka. Pwede mo kaminos mo ayaw di ka pandar. Pareha na karon no, tungod sa swerte na piso. Di ba? Sabi kay tanaw na ko. Kani daghang talent ni. Driver, mekaniko, ay kurampos ni. Makakita kong chicks ni kana maghatod og tapang bitaw. Na kurambos. Di magwanta ni dyan. Brownie dyan eh. Ayaw yung kumpiyansa ka ng... Ha? Na, bisag nag-ayo. Sige, sid na oh. Ay, anong galing no, gwapo. Pero tol, gwapo, ito, yung katol, gamay. Ha? Oo. Gamay, rapid na din. Alanganin ko, mga ate ko, gabaan, ginuunan mo yung kung gwapo kay ka. Ha? Suraan lang. Abay, gwapo nga. Ay, matabig dikit na ng ligid kay mahaan ka na kung yawa ng ligid. Na, para na ko ba? Ikuha na na, kaya ito na ipaayo niya. Di, naradiaan daw to. Bitaw, ma'am, sir. Salamat kay ko sa Ginoo ra dyan. Malanganin ko. Budoy. Ha? Mura masakot. Budoy. Ha? Budoy. Ma'am sir, kaning mutana na ko sa inyo ha, bakar. Ano na kaning sa kadugay na mo panag-uban, no? Pwede ko pangutana sa inyo, kaning dili lang tamo limod ha. Eh, bawal ba kung mangilat na ka ng mamakak ka ba? Mutana lang ko ninyo. Kisa may gwapo ng mundo ha, comment down below. Comment down below, pagpajikas ko kung sa... Magpajikas ko na siya. Oy, Tanan nag-comment ta ina nga gwapo siya kay para makadawat yung magjikas. Gwapo juga tol. Mara kag palkata nga away bunga.